inyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Nay Obra o Dr. Nay Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualang ko ninyo sa pangan nga Gina, 26 anyos, single, taga-Bohol gid ko. Apan ni ako karon magtrabaho sa Cebu City. Punto medikal kini akong suliran, kabahin kini sa akong gipamati. Wa manggod ko kahibaw nga may UTI na di ay ko, aron ninyo hisabtan, ingon-ingon pa nga paghitabo. Sa Cebu ka mo narbaho. Opa, may dito kay mas dako ang sweldo ug daghan kog trabaho nga kapilian. Gusto ganoon ko nga makauman kag eskwela, nak. Kapanunsaon nga wa man sa mag-ayo ang ani sa atong basak tungod sa tinginit. Ay naku, huna anak pa. Nagkasabot rabit ako sa tong sitwasyon. Mauman gani nga manarbaho ko aron makatabang ko ninyo ni mama pa. Pwede naman gud kong magpadayon og eskwela kung okay ng atong sitwasyon. Ay, salamat kayo sa pagsabot, Gina. Niya, unsa man kano sa magkamularga sa Cebu. Unsa may imong trabaho niya dito. Ay, di na sa lalim ni magtindira ta sa mall eh. Bisag sakit ng atong pagtak o binaro. Di ta pwedeng makapaway o malingkod. Kahiyon na pala ko da. Bala manghihis ako eh. Namalihog lang ko sa akong kaubang tindera nga bantayan ng akong pwesto. Amoy large remis? Akay, napaki-customer. Di pagit ko kaihian ni. Unsa ganito nga size, sir? Kakapoy. Kasakit sa akong mga tiil. Ang akong bagtak, mura nagmukram sa akong paminaw. Ay, karon pa ko. Paita des kinabuhi sa mga tindiras, ha? Anya na ko manihapon, eh. Ihigda sa akong lawas. Kaya ganihapon ko sa mall nagkipati nga kalami naman yung ihigdaw, eh. Ay, ganiha pagkit kong nangandoy nga makahigda na ning akong kama. Paitas pobre, eh. Lisod ang trabaho. Humangkit ko sa pag-eskwela. Aron dili ingon ini akong mamahimong trabaho. Karong pagani ko kahigda. Uy, si mama man ni. Hello, ma? Oh, kumusta man ang imong adlaw, Ronak? Askang kapoy agad maoy. Kapoy man din yung magtindera sa mall, ma. Tibok adlaw man kitang magbaro. Gawas lang kon mag-break o lunch break. Ay, pasensya ka na yun dyan na. Pero kung dili yun ni mo kaya, paulit na lang diri sa ato, day. Buhi raman tayo diri, Bab, sa pobrita. Okay raman ko magod. Sa permero ra ni uy. Papalanggit ko maanad. Pero sa kadugayan, magkamauna niya ko ani, mo adjust ra ko ani. O niya, kumusta ang imong gipuy-an di, anak? Okay ra? Wa ramay mga pugoy diha? Oh, naaman ma. Pero, dili raman sab kaayo mingaw din ni ma. Daghan magtaw. Ang reklamuhon lang nako diri sa akong gipuy-an kay to ang pasilo ang CR. Unya kumon pag yun. Daghan nimo kamit. Digit kalikayan nga magpugong-pugong gid ko sa akong kalibangon o kaihiun usahay ma. Unsa? Uy, makadaot na dyan na. Daghan akong gitanaw nga mga boarding house diri sa Cebu City. Mao gid ang kasagaran nga sitwasyon sa mga paabangan nga kwarto. Kumon ang CR. Daghan nimo kamit o mga bed spacers lang, meaning may lain kong kauban sa akong room. May ubang rooms nga may kaugalingong CR o pwede nga ikaw rang usa sa usa ka room pero medyo pricey sab. Dili makaya sa akong sweldo isip tendera sa mall. Unya, bantag na.
Maligo kog sayo kay basig ka ng gamit sa CR. Asa naman tong... Asa naman to din akong kamay nga balding akong gisudlan sa akong sabon, eh? Wa naman din is ilam sa lamisitang gamay. Oh, si Sophie nga akong ka-roommate. Wa na siya hinaanan. Ay, sorry yung kaayo, Gina. Ala, ang imo madayang balde ang akong nadaoy. Ha? Ug ang imo sabon na lang sad may akong gigamit. Kay dito naman jud ko sa CR. Unsa ko nakabantay nga, dili man din ni akong balding gamay ang akong nadaoy. Gigamit ni mo akong sabon? Oy Gina, pagpalitan og sabon, og ilabay tong imong sabon nga gigamit sa imong ka-roommate. Nga naman day, Chelsea. Ako rin sa giugasag maayong akong sabon ko. Sabon? Yugasan? Hala! Ay, ayo kahinayang sa sabon nga tagpila naman tao na, oy. Ikumpara sa imong health. Kung si Bako, makakuha kang sakit sa tao. Ikaw ra ba yan nagkuan ha, nag-ingon ha? Nga, wa ka kay bao og unsay trabaho ang imong ka-roommate nga kadlaw ng mauli. Ha? Kapugat pa sa akong lawas. Lain ang pamati ko sa akong lawas. Kainit ko na ako. Gilang tanday ko. Ay, kaihiun na sab ko nga bago pagani ang taong nangihi. Ug sakit na bang iihi. Sakit ang akong pantog ang akong kilid. Taon-taon naman din akong gipamati. Pero karon lang ko ilang tiog. Ay, kasukaon ko. Naunsa man ka ko, ani? Tawagan ako si Chelsea. Nga mo absenton sa ko ron. Oy girl, kinahanglan nga magpa-check up ka na. Ha? Oo, na. Wala na gina akong giingon nimo lagi. Gaamping ka ng mga butang nimo sa imong boarding house. Ayaw ipagamit ang imong kiat ng ka-boardmate, oy. Kay simba ko na lang yun in taon. Simba ko lang itawag makakuha kang sakit niya. Wagit ko mahibaw kung unsang trabaho yun akong kauban sa kwarto. Basta kay usahay, kaadlaw na ni siyang mauli. Ug murag kanunay nga nakainom. Wa na sab ko magpakisusi kung unsa gyud ni siya kay basig lainon sa niyang sabot. Nakapa-check up yun ko, doktor. Ug ang findings, may UTI di ay ko. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, ingon nila ang kasagarang may UTI ang kanang tig-inom og soft drinks, tig-kaon og chicherya. Pero dili man ko hilig ana. Nganong nagka-UTI man ko. Ikaduhang pangutana, usahay, di malikayan nga magkapugong-pugong gid ko sa akong ihi. Kay usa man gud ko ka sales lady sa mall ug ang akong boarding house kumon ang CR. Mao ka niyang naka-UTI nako. Ikatulong pangutana, ang akong ka-roommate nga tagkadlaw ng mauli og perming hubog, wa ko kahibaw kung unsay trabaho. Mugamit ra ba usahay sa akong personal nga gamit like sabon ug tualya. Sa pagbanos-banos ka na mo og gamit ang hinungdan sa akong UTI? Ikaw pa to katapusan. May mga tambal na kong gitumar. Apan usahay, magbalik-balik pa ng akong UTI. O hilantan na bagit ko kung maggrabe ng akong gibati. Unsa may akong buhaton? Palihog, tabang ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Gina.
Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional o mga behavioral mga problema, kay usa man ako ka psychiatrist o mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dire sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga don't look back with regret, you look forward with hope. Alright, so ang atong magtatampo karong adlaw si Gina, 26 years old, taga Bohol ni si Gina. Pero niya na ni siya nagpuyo din sa Cebu City. Single pa ni si Gina ug suma sa nabati nato gyud sa drama may tungod kini sa iyang pag-ihi no sa imong urinary tract no nagtuo ni si Gina nga naa ni siya urinary tract infection no. So maadjong pagpaminaw ninyong tanan ko si dia sa Bohol. So Tagbilaran City. Daghang kayong salamat dia sa Dumaluan Beach Resort sa inyong pag-abi-abi namo sa mong pag-reunion dia sa inyong beach resort, no? Musta naman dia ang mga alis na family sa Inabanga Bohol, mga Yu family sa Kalapi Bohol, mga Abilia family sa Santo Rosario Inabanga, no? Mga taga Ubay, Tubigon, kabalo ko daghan kaadjong maminaw sa atong problema sa DYHP RMN sa Bohol. Yan naman ni si Gina sa Cebu City. May pagpaminaw dahil sa mga taga Sambag Dos, mga taga Vicente Soto, musta naman mga taga empleyado sa atong Southern Islands Medical Center Cooperative Canteen ngato ni Dr. Boni David, Dr. Iman Trusyo o ni Ima Pahimutang. Musta naman ang atong canteen dia no at nga okay ra ang sale nato karong buwan na, no? Okay, going back to our sender si Gina, 26 years old, taga Bohol. Suma sa nabati nato gyud sa drama unsa man kuno hinungdan aning urinary tract infection. May tungod ba kuno ni kay magsige sa tungod ba kuno ni magsige sa kaon og chichirya o sige inom og soft drinks? Murag dili na mo hinungdan dyan. Na mo sige kag inom og soft drinks. Na lang kay mabate noon o mapil nga lain nga mga unusual feeling pero dili ni siya makakos og urinary tract infection. Ang makakos aning urinary tract infection which can be confirmed by submitting your urine specimen to the laboratory is the presence of bacteria or mga germs sa imong urine. Bacteria gyud ang kasagaran makakos og urinary tract infection og fungi. Kining Escherichia coli mao gini kasagaran makakos og infection diha. Kung infection magani akong balikon ma-confirm ni by submitting yourself for urinalysis. Magsi ang symptoma ani na kay discomfort, mangihi, magsigisag ihi, frequent scanty urination, onya na ay in worst scenario na ay blood in the urine, nya na ay pressure, na ay cramp sa lower abdomen. Na mao ni ang mga simptoma kung naa kay urinary tract infection. Kay magpugong-pugong magud siya siyang pag-ihi. Sales lady magud siya sa iyang trabaho niya sa boarding house, common ang CR. Mao sa ni usa po ning problema ning usa ra CR sa usa ka lugar nya daghang kayong mo gamit. Mo suggest lang po to sa tagiya sa boarding house nga dugangi la po na inyong CR sir, na male na female kay usaon magdungan o kahion ng duha or tulo. Ang lisod na kayo, no? Sales lady ka, hindi naman tingali po ka mo excuse na lang Jen kadali mo antong CR kung kahion gyud kaayo pag tigig pugong-pugong kay madaot ang imong urinary bladder. Kaning urinary bladder naa dia gipundo nga tong urine. Kung magpugong-pugong ka, siyempre, kung naamang gani infection tinuod na bacteria dia, matrap ang bacteria kay because the one of the remedy aning urinary tract infection is for you to take plenty of oral fluids para ma-flush out ang bacteria through your urine. Now, of course, plus antibiotic. Mga antibiotic nga imong imnon yani, no? So
So may mga ka-boardmate, makaadlawnan, uli, kunya hubog, siyempre ikaw may mo abli, mo gamit ko ng iyang boardmate sa iyang sabon o towel. Pwede naman tingalin ng sabon, pero ayaw lang ng towel, labi nagwa pa, inunta malabhi. Saan is makakusa urinary tract infection, no? Or bacterial kwan, di unsanitary gyud pod, no, nga mag-share og towel labi nagbasa pa unya itrapo na pud sa usa, ipasa na pud sa usa, unsanitary na siya, dili maayo. Tala na kung fish towel lang tingali ang gamiton, basayon laban, pero ayaw lang pug mag-share mo og mga personal kwan. Kaya mo uli ko no, hubog ko no, wa siya kay kung sabay trabaho ani iyang boardmate nga kadlaw naman mo uli. Basin og entertainer ni imong boardmate din, guest relation officer. Ako akong pangagpas, dili sa conclusive, no? Kaya nga naning kadlaw na muli, call center agent. Usa na siya. Call center agent. Kay may mga ingon na lang kadlaw na muli, no? Daghan ba pong mga nangnaay mga sa food industry, na mga karinderiya, usahay na sila makaadlaw na manguli kay daghan lagi pong mga customer. So akong balikon, ayaw pagpugong-pugong o pagpangihi. Kunya, kining avoid as much as possible nga mag-share mo og mga personal nga mga belongings, no? Pwede naman mo siguro mag-share mo og sudlay, Pwede mag-share og sudlay, pero dili man na sanitary, dili po advisable mag-share mo og toothbrush. Lain na po na mag-share og toothbrush. Pwede na sudlay, okay na kung agay lain, Pero og towel dili madiri ta labi bago lang gigamit unya ang naggamit basa kayo ang towel ni mo na pong gamiton dili mayo. So magkuan gyud ka ani kung confirm nga naa kay urinary tract infection, of course you have to take antibiotic. 7 days duration ng antibiotic, and you take mga 8 glasses of water every day. Kay para nga madara po sa pagpangihi nimo ang mga bakterya inagpangihi nimo, okay? You take antibiotic. O sa may mga antibiotic, may mga sipalixin, amoxicillin, mga mga sulpas, no? So, depende na sa imong attending doctor on sa available antibiotic ngayang i-resita kana kung na-confirm nga na kay urinary tract infection. Kung magkahilanat na gani ka, confirm na. You need to take antipyretic, analgesic, o akong gisuggest nga mo rest na ka, pahulay lang sa huwag tramarbaho, isip usa ka sales lady. Nakasabot ko kan mga sales lady kasagaran, pagtindog na gina sila, kay wa mo po bate, masa tanawon sales lady nga malingkod-lingkod. Tindog na gini sila, unya, mga lagi na, uncomfortable lagi pod, pero manggisayon na ning kalibutan puro manilisod. So you take an antibiotic once confirm nga na kay urinary tract infection, pinaagi sa pag-submit og urine sample ngadto sa laboratory. Naman ka sa Cebu City. Sa yun naman di magkaya na siya yung kuhan kayo. Problematic kayo. Kung sa may mga antibiotic na gamiton, kung balikon, amoxicillin, azithromycin, sipalixin, daghan kayo, mga sulfamethoxytoxacin, no? O Bactrim. Mao na yung mga among niresita nga mga antibiotic para sa urinary tract infection. Of course, mas maayo na kay prescription pa mo to sa pharmacy para nga ma-serve ang imong tuyo. Alright? Nakasabot ka sa kong speaker ni Mojin ngadto sa libuan, millions ka naminaw sa itong programa all over the world, ato sa Europe, dagang katag musta naman dahil si Angeles diya sa Switzerland, si Marmolina diya sa Sweden, Nol Paguso diya sa Australia. Mga listeners na to sa Dubai, akong balikon sa Saudi Arabia, sa Amerika, Amerika, si Flora Kudal Hiruna, musta naman kamaring diya sa I do not know where in America, mga dakop niya ng Amerika. So all over the world, thank you very much. Until the next time, so from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman, daghang salamat o maayong Mayong adlaw
adlaw kaninyong tanan nga napaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko sa pangan nga Gemma. Hingkod ang pangidaron. May kaipon ug may usami kabuok anak. Itago na lang sabang akong address diri sa Bohol. Punto legal kini akong suliran. Tabahin kini sa apelyado sa akong anak. Nataw man gud ning among anak dihang dito pa sa Manila kini akong kaipon. Aron inyong hisabtan, ingon inyong mga panghitabo. Mga anak na gitingali ko ani, sakit na gitinga akong tiyan. Uy, sakit naman ka na. Ganong sige pa magyapong kag dayal-dayal, anay mo cellphone. Si Ricky, hindi na ako makontak. Ay, baon ako siyang nagbati ako. Ay, dili man ka makontak ko sagdi, he? Kaya nga naman, dili ka kaanak kung dili makontak ng amahan sa imong anak. Natuas Manila. Naunsa ka ba ya, Jima? Uy, sige na. Tala sa ospital. Pero kinahanglang may baon ta si Ricky nga mga anak na ko, ma. Maron magasulti mi pa. Hoy, unahan ang imong pagpanganak. Bisag kagawason na ng anak nimo. Ang amahan pagyapon anang imong gihuna-huna. Ang imong anak ang huna-huna, ha, oy, Jima. Pero si Rick, ang gay! Tuon na sa sakit na ani. Ang gahi pa sa nimo ko. Tala sa ospital ba? Ibasig mga anak ka na. Pero ka ba umanabang, ha, Jima? Tala lagi sa ospital. Maayo kay nakamatagan na, Jima. Ang akong anak, ma. Okay lang imong anak. Ug maayo ra sa dang imong pagpanganak. Awa ka ra. Kunwa pa ta magdali-dali og ani sa ospital. Ako gid ay tingali ang makapanabang nimo. Kay dali ka ra mang natawhan, buyag. Salamat ang Ginoo. Ang akong cellphone, ma. Ay, dili una kapag guniton og cellphone sa doktor kay mabughat niya ka. Mapagod nag-isultis, doktor. Ay, di mapatuog na ako. Good. Mabughat lagi niya ka. Si Ricky man ko. Manawag ganiha. Ako nang natubag. O, si sulti. Oh, siyempre, nalipay nga, nakaanak ka na yun. O, to di ay. Di rin na tong nurse, nangutan na kung sa ipangaan sa bata. Saman, may naandam ka na bang ingaan sa bata? Ha, Jima? Mao ba? O, Rick. Wa mo sugot ang taga-hospital nga makadahang atong anak sa apelyado nimo. Kay wa ka man diri nga makapirma sa life birth sa atong anak aron maka-acknowledge nga mo amahan sa bata. Laaya sa dana eh. Ibidi ko lang ko ninyo aron matuo sila nga ako giamahan sa bata. Pirma man gid ko na sa life birth sa batang amahan. Nya man ka diri. Laaya sa dana, Jimay. Dako niya tag magasto ana kung magpausap na ta sa apelido sa atong anak, Jim. Ha? Lisod man lang magpausap og apelido sa bata. Mugasto kag dako niya ana. Mao ba? Gusto gyud unta kay sa kong kaipon karon atong higayuna na magdana sa iyang apelyadong among anak. Kaso, wa man mosugot ang taga-hospital na makadasa ang apelyadong among anak kay lagi dili ni kasado. O gawas ana, wasan siya diri sa amo sa Bohol sa pagpanganak nako. Dito siya atong tuiga sa Manila. Maong dili siya makapirma sa life birth sa among anak aron unta pag-acknowledge sa among anak nga siya ang amahan. Hangtod na, midako na ang among anak. May eskwela na o preschool. Apan, wa pa gyud mi makapausab sa apelyado sa among anak. Unya, Jima, kano saman di ay mo magpakasal ni Ricky? Ako laban ng inyong anak ay. nagtikon palagi mi ma. Ug ang priority gud ron ni Ricky sa among gitiguman karon, mao ang pagpausab sa apelyado ni Dodong. Hoy, unahan ang kasal ninyo. Aron sayo na lang unya ang pagpausab ninyo sa apelyido anang bataa.
Mao ba, ma? Inaan na gud niya mo marriage certificate nga ikapakita dito nga minyo na mo. Kasado na mo. Di, sayo na lang unya siguro ang pagpausap sa apelidong Kenken. Pero laki mong gud ang plano ni Ricky, ma. Ay, Jima. Musugot lang di ay ka nga ipuyo-puyo ni Ricky. Nga waon niya kasiguruan na inyong kinabuhi sa imong anak. Uy, di ba ya mong biya ang Ricky? Huwag dili siya manginlabot sa bata. Kay wa na magdasa yung apelido. Mao ganing nagtigom para pausab sa apelyado sa among anak, ma. Unaha ang imong seguridad. Unsao man ang nagdala na tuod sa apelido ng bata sa iyang amahan. Pero wasad mo'y kasiguruan. Kaya pwede ra mong biya ang Ricky ang kalaki, ha? Ma, Dili sa rin ana, oy, nga may dautan kong plano sa kong anak, oy. Labi na nimo. Eh, kung buhaton ko pa na kanedto, ha? Wa na lang unta tamo uli adin sa inyo sa buhol. baw bitaw ka sa kumang ginikanan. Ingon anak magyud mi din his buhol kod. Importante ang among dungog nga pinakaslan mi. Nga dili mi matawag nga pinaangkan. Pinaangkan? Matawag pa din ang pinaangkan nga niya naman ko. Wala man kumubiya pa ninyo. Wala man gani kumubalik pas Manila kay itagam na ko sa nitabos pagpanganak nimo. Pasig, ipaangkon pa na niyo sa lain ng akong anak na Nga nung ipaangkon man na ako slain ang imong anak, be. basta ang akong priority karon mao ang pagpausab sa apelyido sa tong anak. Gusto na ko nga magdana sa akong apelyido si Dodong Ken sa dili pa siya musugod og eskwela sa grade 1. Rick, Hala, lisura ang uy. Lahi-lahi o gusto ang imong mama o ang imong kaipon. maukani. Kung pwede palang unta nga dungano na mo ang among pagpakasal o pagpausab sa apelyado sa among anak, uy. Ay, kadako gasto ah. Dili mo ka-afford si Ricky anak kay mahal kaayo. Gaw, naglibo ko kung kinsay masunod nilang mama og sa kong kaipon for 7 years nga si Ricky. Kaya nag-eskwela naman ko ang among anak ug apiki gyud mi sa kwarta. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, di ba din pwede nga ma-acknowledge lang unta sa amahan sa bata ang akong anak kung dili gyud makaperma? Kay dito pa manggod sa Manila adtong higayon ng akong kaipon sa akong pagpanganak. Ikadung pangutana, nagdapas akong apelyado karon ang akong anak na nag-eskwela na sa preschool. Unsaon nga mapadali ang pagpausab siyang apelyado ngadto na sa apelyado sa iyang amahan. Dako ba ang magasto? Ikatulang pangutana, gusto unta namo nga mapausab ng apelyado sa among anak. Usa pa siya mo grade 1. Unsa man ang mga requirements sa pagpausab sa apelyado sa among anak? Ikaw pa to katapusan. Wa pa mi magkasal sa akong kaipon. 7 years na mi. Tinuod ba nga mas dali ang pagpausab sa apelyado sa among anak kung unahon namo ang pagpakasal? Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Jama. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, ato ang mga problema sa ato ang mga gibati din ha, sa ato mga kaugalingon, ato ang mga kapikas, kapuyo, kalambigit, unsa pay tawag nato din ha, no? Nga, unsa man ni, wala ta tubaga, gi-unfriend ta, gi-block, batawa na mo sin, unsa naman ni, ay magkabalaka, uy, ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana o mga problema ay magkabalaka. Okay ra gyud na, no? Okay niya. Kanang ato ang mga suliran di ta maikog, di ta mauwaw. Nganuman, hoy,
Ay, kitang tanan guys, girls. Nang naagit tay problema giagian tanan. Way perpekto nga kinabuhi dire. Dili lipay-lipay tanan. Dili pud na ingon nga wa sagid tay mga pagsulay, wa pud tay mga sayop nga mabuhat or sipyat, whether tinuyuan or dili. Naagid na nganuman mo man ni nakanindot sa ato ang kinabuhi ang pagka-imperpekto. Nganuman kay mahatagan man tag higayon nga makat-on, magmamaayo, no? Nga atong i-better ang ato ang kaugalingon, nga makailata kung kinsa ta og asa taman ang ato ang kadasig, ug makailapod ta kung kinsa na ng mga naagyod para nato. Kanang tininuod gyud ang ilahang tininguha, sincero gyud ang ilahang paghigugma, hinigalaay sa ato ang pagkaamigo, pagkaamiga, kay wa gyud sila mo judge, wa gyud sila mo biya, ni sabot sila, ni dawat sila, ni gabay sila, kanang mga ingon ana. Those are the positive side sa ato ang mga problema. Unya ayaw mo kaguol kay kaning mga problema, naani kahumanan, naani solusyon, ug naani ang ato ang programa para mohatag og tambag ug tubag anang inyong mga pangutana. Ay mo pagtuo nga inyorang suwat makamura po'y natambagan, posible pod nga kanang inyuhang problema grasya para sa uban. Nganuman tungod kay ning suwat ka nahimo ag drama sa kahanginan, unya nahimo ang natagaan baron og tambag nako or ni Dr. Obra, depende unsang puntuha, unya naa sa laing dapit wa ka kaila pero parihagi agi animo naminaw nakatabang ka, diba? So hay ipadagit na, that's the beauty gud sa ato ang kinabuhi mga sukinting paminaw. And greetings and a big shout out dako kay nakong pagpasalamat sa tanan natong likers ug followers, greeters, mga mo comment sa kini ang akong suliran official writers page, sa ato ang mga listeners, no? Maminaw sa YouTube, live sa ilahang mga radyo or sa ato ang Facebook account na DYHPRMN Cebu. Thank you kaayo ninyo nga way kupas, way sipyat ang inyong pagpaminaw sa ato ang programa. And thank you kaayo sa tanan natong likers ug followers sa Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account nako. Thank you to all my followers. Salamat kaayo ninyo. And I hope magkita-kita ta soon, no? Kung asa man gani mo. And greetings also to Sally Alfante from Tabtoy, Tuyan, Naga City. Kang Abrenica G. Mary from Himalalud. Thank you kaayo. From si Florencia Custodio sa Libo, Cebu, Philippines, no? Ato aning ipambasahon. Also to Marlene Cadallo Dayday. Hi ma'am. Kang Lebugoy Linamas from Cebu City. Thank you kaayo for always tuning in sa inyong pagpaminaw sa tuang programa. Thank you. We really appreciate all the time, no, nga kanang inyong ipaminaw, no, namo, no. Thank you kaayo. Salamat kaayo nga naamo kanunay unya kuyog tagihapon, no, sa ato ang programa. Wa mo mubiya, naabtan man lang tag pandemya, naanay mga lain-lain nga mga kalingawan nato pero naagihapon mo. Also di ay kang Solon Javier, hello, greetings, hi sir, kumusta ka? Thank you for always listening. Avid fan ni nato si Solon Javier. Letter sender nato karong adlaw guys. Atong taguon sa pangalan nga si Gemma from Bohol. Kibaw ba mo nga sa Bohol? Pirti natong kasipa, kakusog din ha. So hello mga sano, kumusta mong tanan din ha? Sa inyong Governor, Mayor Ari Somentado, hello. And unsa man ning iyahang problema, kabahin sa apelyido sa iyahang anak. Kay nataw iyahang anak napa sila sa Manila, kuyog iyahang kaning kaipon. So nasabta nato, no, kung unsay nahitabo sa drama nato. So kay naglibog sila kinsay masunod nilang mama og sa iyahang kaipon. Kay for 7 years nga katong ilahang bata si Ricky kay nagskwela naman sa ilahang anak ug apiki gud kuno sila sa kwarta. So muni yang mga pangutana. Una, pwede ba nga ma-acknowledge lang unta sa amahan ang bata? Kung dili gyud makapirma kay didto pa manggod sa Manila adto ang iyahang kaipon sa iyahang panganak. Now, ani manggod niya nga to ang manggong balaod is this. Kung wa mo na minyo
ang status sa bata is illegitimate. Illegitimate meaning to say born outside of marriage. Wa na minyo ang ginikanan. Unsay balaod, ang apelido sa mama ang ibutang. You have the option to put the name of the father sa portion, pero of course, blanco ang date of marriage kay wa man nakasal. Now, kung ang papa willing mo acknowledge ana, no, mo pirma na siya sa likod, acknowledgement of paternity, sa likod kanang birth certificate, kanang certificate of live birth, nanas ibabaw, inigpakli nimo, inigbali nimo ng papel na nanas ibabaw, pirmahan na sa papa, unsa may effect ana, meaning to say, i-acknowledge niya nga siya'y papa, unya, maski dili miminyo, nitugot ko, nga akong apelido ang dalhon. Blanco gani na, wala gani na siya, ang apelido ra gyud sa mama, ang dalhon anang bataa. Now, kung atong ipa-acknowledge, I think by this sa una, dili ta pwedeng makaprocess, no? Pero akong pagsabot, no, nga muhatag na magidug assistance ang local civil registrar. Kay kani nga problema nimo nga, natao sa laing dapit, narehistro sa laing dapit, unya ang mga ginikanan, mismo ang bata, wa na din ha nagpuyo kung asa siya narehistro, naanas laing dapit, na tungod sa kawadon, tungod sa kalisod, magdisod na og adto para lang mo asikaso o mo process sa ilang papers. Common man kaayo ni. And gihimo na sa local civil registrar nato nga pwede na ta maka-process, no, kung asa unya sila na mo'y mo facilitate ana ngadto kung asa ka originally na rehistro. Ikaduhang pangutana, nagdala pa sa akong apelido karon ang akong anak nga nagskwela na sa preschool. Unsaon man para mapadali pagpausab sa iyang apelido ngadto sa apelido sa iyang amahan. Dako ba og na gasto? Now, well, of course, na dinay bayranan kay mag-process man ta. You just have to go to the local civil registrar unya papirmahon gyud na ngadto. No? Pwede ra man gud ninyo ipada ang papilis. Unya ipabalik lang diri LBC, email ba, di man na kinahanglan nga personal nga moadto. Importante manotaryuhan ang papilis ug ang dokumento. Ha? Para mapaprocess. But ug dili man gani mada sa apelido for the meantime, no, sa papa, di man naingon nga mabati, di man po naingon nga sayo po ang iyahang pangalan. Wa pa lang na process ug hikay. So kung unsay apelido nimo kay wa pa man gi-acknowledge, then mo'y dalhon sa bata. And that is okay. Di ka ngay mabala ka ana. Pero mas maayo pod para nako kung willing mo acknowledge ang papa, ato pong kumplituhon ang iyahang identity sa iyahang pagkatao, no? Ikatulong pangutana, gusto man unta namo nga mapausab na ang apelido sa among anak. Usa siya mo grade 1. Unsa man ang mga requirements pagpausab sa apelido sa akong anak? Acknowledgement of paternity. Kinahanglan ka mo atos local civil registrar, kuha og form, papirmahan na nimo, pwede na nimo ipada, no? And then i-process na siya didto. Ha? Ikaw pa to katapusang pangutana, wa pa mi makasal sa akong kaipon. 7 years na mi. Tinuod ba nga mas dali pagpausab sa apelido sa among anak? Unahon na mo ang pagpakasal, the same process. Ug wa pa ka nakasal, ang tawag ana acknowledgement. Nagpabilin nga illegitimate ang bata kay wa man mo na minyo. Gi-acknowledge lang siya sa papa nga anak niya. Kung maminyo man gani mo, no? Usbon gihapon na kay ang tawag ana legitimation. Kay ug wa man tuod na kasal, illegitimate man tuod kapag anak nimo, apan nagkadayon man diay ang imuhang ginikanan, malegitimated ang imuhang status isip anak sa imuhang mama o papa kay naminyo naman, no? So muna siya ang diferensya, acknowledgement of paternity o legitimation. So ayaw mo kalibog anak guys, ha? Pari-pareho ra na silang duha. Muagi ra gihapon ta og procedure ana. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.